Maayong adlaw kaninyo diha mga higala ang among tigpaminaw dihang dapita so niya na pud ang mga person magsamok-samok na pud utro. So amo ning lunch ganina so medyo late gamay ang among lunch kay nami bisita so gipakaon sa namong una ang among bisita. So chika-chika while nagkaon sila so ana man among treatment pag nami bisita hamos lang pakanon og una pero di pa man pud mi gutom. So while istorya sa ilaha so nagkaon namong bisita right after nagkaon namong bisita uli dayon sila sa amin na pud ang nangaon og lunch. So mao ni nga mong lunch giluto ni mama ang sinigang baboy pero wa mi naglagay butang og kaning mura ni siya nahimutang nga kaning nilaga kay wala mi nagbutang og kaning sampalok bitaw kanang pangsigang kanang tamarind bana ng pangsigang kanang ana nga mix so wa mi nagbutang ana kay ang among kuan ang among mga GERD ang among acid reflux so iwas sa tarong nilagay na mo ani kuan kaning kalamansi so mao ni siya lami gihapon kaayo ang pagkaluto so parisan og kaning pinritong isda so mao na siya partner pag magsabaw mi na agi kanang pritong isda or kanang bulad. Parisan og sausawan as usual ang among sausawan ni gina mawala ng toyo tapos nay kalamansi tapos butangan og kaning bawang or ahos kay paborito jud nako nang nay ahos nga sausawan kay ako man kanon pating ahos kay humutan jud ko ana. So kanya-kanya lang ta style og kaning kuano kanang sausawan or kaning sa the way sa pagluto. So ana ang style ang among sausawan ganahan jud ko nga naay kaning ahos or kaning bawang. Dati kung itong barato pa ang sibuyas so gabutang og sibuyas karon kay mahal man ang sibuyas so medyo nagmahal ang sibuyas so kana lang bawang ahos lang sa so magmahal na pud ang ahos goodbye ahos na pud ani kay sibuyas sa betong ibutang ani so mga niagi ang among ginagamit jud instead of sibuyas kanang yang unod kanang yang bilog nga sibuyas bombay kay mo man tawag sa Bisaya sibuyas bombay man na so ang among gigamit kay medyo bubarato ang kaning sibuyas dahon. So narot naman ang sibuyas dahon. So ahos lang sa magibutan sa sausawan para humot gihapon siya. O di ba labi nagnaay kalamansi so panalo na kayong sausawan ana. So kakiba ding agi. Well nagkaon kakiba ang agi katabi ang agi. So di na pud mamalayan nga pagkahuman ani na kaning nahurot na pud ang pagkaon kay napadami na pud ang kaon ani kay giagi res istorya. So si mama nagkaon og saging og kapahibog siya sa saging kay madyo pud nang makakaunta usahay kaning saging pag potassium sa atong kalawasan ba. So good for the health man gid na ang kanang naisaging after magkaon pod. So bisag dili permi basta usahay lang nga naay kaning prutas na pang himagas ba tawag ana pang siragana. Kay nindot mo gina pang potassium man ginang kuan kaning saging good for the health man ginaingana siya nga naay prutas. So mo na siya di pud permiga saging kung naray kapalit mo may kao saging kung naay kapalit og mga apple kani ana so magprutas after magkaon. So mauna nangaon pa ang mga person mo ang lunch. So lami ang kaning isda kay presko po ng isda ba. So kagumkom kay sa ingkiton. So nahuman nagkaon ang mga person. And that's all for today's video on yung Bisayang Higala, Detchi Paderi Sabagat. Thank you for watching.